Pagpahigayon sa vaccine rollout simulation kagahapong adlaw, nakakita og daghang mga kakuwangan nga ngayon pang palambuon aron masiguro nga luwas ang pagbakuna nga mada sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Usa nini ang pagsiguro nga mapabilin ang temperatura nga kabutangan sa mga bakuna. Siguroon usab sa PNP nga mahatagan og seguridad ang paghatod sa mga bakuna sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Aniya ang report. Paspas ang paghatod sa mga bakuna gikan sa Mactan Cebu International Airport aron mapahaluna sa storage facility sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga miabot lang sa 70 minutos. Gihulagway sa Department of Health nga nagmalampuson ang simulation apan adunay mga elemento nga gikinahanglang palambuon pa. Usa niini mao ang pagsiguro sa temperatura nga butangan sa mga bakuna samtang gibiyahe kini gikan sa airport hangtod na sa storage facility ug sa adlaw mismo sa pagpamakuna. The biggest problem in the transport of this vaccine would be first how it would come to Cebu from Manila, meaning the time element. Samtang ipahibaw ni Dr. Jaime Bernada sa Department of Health 7 nga ginagdang maabot ang COVID vaccine sa Pfizer sa tunga-tunga nining buwana. Unang mahatagan ang mga health frontliner sa Vicente Soto Memorial Medical Center. This is the first batch that will be arriving expectedly between the 12th of February and the 15th of February. Samtang paniguruhon sa Philippine National Police nga mapatuman gyud ang hugot nga seguridad sa higayon nga maabot na ang bakuna dinhi sa Sugbo. With our peace and order situation here in Region 7 and the people nga gusto na pud gyud ganahan makavaksin, mutabang na pud ni sila og bantay nga wa gyud mahitabuan ang pag-travel. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.